Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Pagbiay-biay, pagpakauwaw, pipila lamang ka na sa agian sa usa ka taong pobre nga nahigugma sa adunahang babae. Ubos ang pagtanaw sa iyang pamilya nimo tungod kay dili ka nila ka-level ug estado. Mga higala, ani kining sugilanon nga magpamata kanimo nga dili maayong hukmanta ang atong isig kaingon. Nakuyawan mo kuy. Basinyag di ko mauyunan. Naunsa ka man uy. Nganong dili ka man daw mauyunan? Kay pobre ko. Way na human nga kurso. Mag-uuma lang. Gilang rin mo ang mag-uuma? Hago kaya na nga trabaho. Pero ubos na kaayo ko alang nila dyan. Ayaw ka na ko nauna kay alang nako. Ikaw ang pinakadato sa tanan. Jen, nga dago na kaingon ka man, nga pinakadato ko. Buutan, kugihan, mapinanggaon, masinabtunon. Unsa pag yun? Giganahan oh. Bitaw ga, ayaw kahadlo kang mama. Kay ni akong mulaban nimo. Dali na. Kinsa kining laki ha? Ma, si Roy. Ang akong pamanunon. Roy, si Mama. Bayang hapon, ma'am. Kani siya? Mauni imong pamanhonon. Sigurado ka ba? Panamit pa lang aning tawhana. Halata na kaayong pobre. Naapay koko nga arang hugawa. Ma, normal lang na. Si Roy manggudang gaatiman sa ilang basakan. Sa ilang mga binuhing hayop. Sa laktod, gauma siya. Og maoning matanga sa bana ang ipaila-ila ko sa kong mga kumare. Usa ka mag-uuma? Ayaw gani ko kumedyahe, Jenny. Jen, mupauli na lang ko. May pagmupauli ka na lang. Kay dili ang sama nimo ang gusto kong mabana sa kong anak. Doktor, engineer, abogado, pulis. Maunay madawat sa akong ginhawaan. Dili ang sama nimo. Walay problema ma kung dili nimo madawat si Roy. Okay lang. Dili man bitaw ikaw ang makig-uban niya. Jenny! Magtuman ka gyud sa imuhang gusto. Pues layas ni nga akong panimay. Wa ko magkinahanglan og anak nga matinumanon. Jen, patuon na lang sa imong inahan. Mahal ta ka, Roy. Kaya kong talikdan ang tanan. Makauban ka lang. Jenny. Sige, pagtuman sa imong gusto babayhana ka. Uban atong Roy. Kay inig magpait mo. Dili gyud ko mohatag bisan 5 centavos. Okay lang, ma. Maningkamot mi ni Roy. Kabalo kong dili mipasagdan sa Ginoo. Nasulti mo lang na karon. Pero kung masinati mo na ang kinabuhi nga kuwang sa kwarta og mga material nga butang, timan magmahay ka, Jenny. Dawaton ko, ma, kung moabot man ka ng adlaw. Salamat, ma. Ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Iapel ta ka kanunay sa kong pag-ampo, ma. Ga, mahal ta ka. Pero dili ko gusto mag-antos ka uban ka na ako. Simpleng kinabuhi lang akong mahatag nimo. Ga, mauni akong gipangandoy. Ang simpleng kinabuhi. Kabalo kong magmalipayon ko uban nimo, ga. Sigurado ka ba, ana? Yes, ga. Maningkamot ang mulambo ang atong kinabuhi. Magtinabangay ta, ga. Cute ni mong bata ka, oy. Liwat kay kanako ba? Murag ka no sa araman to day no, nga mibiyak ka dito sa dakong bahay. Unya karon duha na inyong anak ni Roy, day Jenny. Gani nang, tuod ay, unsa tong isulti mo nako? Kuanday, may grabe ng sakit ni mama ni mo, ay. Ha? Pero nga naman ang,
Wa na may pakabana imong mga igsuon niya, day. Og nasayod ka ba, day? Nga nabaligya naman tong inyong balay og duha ka sakyanan? Ha? Sugarol, manggod kay si mama ning mo, day. Plus gihututan pag yun siya atong iyang laki. Impas gyud inyong mga kabtangan, day, oy. Unya karon, maglisod na siyang palit sa iyahang tambal, day. Napay tuhod ato nga tandugonon. Wa namang gani ko na sweldohi, day. Duha na kabuwan. Kaluoy ko mo nang. Mas luoy imong mama, day. Kay papahawao naman to siya sa nakapalit sa balay. Ambot kung asa to siya paingon. Nga wa na may mudawat sa imong mga igsuon. Nang. Mao ba day ga? Unya, asa na maron si mama? Ambot ga. Naglibog ko kung asa ko siya dalhon. Diri sa tuwa ga. May isa pa man ta ka kwarto. Tinuod ka ga. Papuyon mo si mama diri sa ato. Oh, kay nga mo di ay. Nalimtan mo na ba ang iyang gibuhat nimo? Ang iyang pagdaog-daog sa imuha? Ang pag-lockdown ni mama sa imuha? Kay mag-uuma ka lang. Wala ka ba sakit, ga? Ga, baka kung isulti kung wala ko masakitan ato. Pero ga, wala ta pasagdi sa Ginoo. Nilambo nga atong basakan. Natay dagang binuhing hayop. Natay gamay negosyo. Dili ta idalo atong blessing ga. Lakaw, kuha si mama mo. Kita'y ati maniya. Salamat ka. Salamat sa imong kaayo. Life is not at all that bad, my friend. Ooh, if you believe in yourself, Walay makapildi sa usa ka malumong kasing-kasing nga andam kanunay musabot, mudawat og magpasaylo. Usahay sungugon ta sa panahon. Sa kalit, mubali ang dagan sa atong kinabuhi. Mabutang ta sa sitwasyon nga magpahinumdum ka nato nga walay permanente ni ining kalibutan. Bisan sa imong usa ka pagpamilok, pwedeng mausab ang dagan sa tanan. Maungkutob sa atong mahimo, piliun ta ang mahimong maayong tao. Dili magpasulabi sa atong garbo, kay kitang tanan lumalabay lamang. Ang mga material nga butang sa lapi, dili na to madala sa laing kinabuhi. Higala, hinaot, nga may natunan ka ning atong sugilanon. Dili na lang kutob. God bless kanatong tanan.